Papa mo, Je. Maoniy nanay nga murag tatay. Gikoral. Ara iyang koral, oh. Gapa kaayo ang nagkoral, oh. Liwat ni Mother Earth. Anak mo gina. Ako nga po nako, kaya niliwat. Lang, asay mo mama. Nagbawag baboy. Ano ka dapit? Ano yun ha? Aw na ler diha. Na ara ler. Sasa ka na kapaklading na. Saka mo din bungbong klading sa tig-un ba? Nara ba daw buang nagsuroy-suroy? Tulog ka ba sa binukayan? Mahon sa mana. Yang isa nang lungkap na. Hala. Patay. Unsa lalaki? Lagi ang duha babae isa. Nabuang kasi nabot pa buang-buang ra na eh. Maugani na. Nagpait siguro na maong pabuang-buang. Wa man. Tuad to paingon. Titata. Ay, nagpainom sa kabayo. Tuwas unahan. Nanioro na ako ni pagkural kanang anon ba, sumpay-sumpay. Kay kuwang sa kahoy. Ano ma, sumbad na ma. Ang dito na lang ma. Kuha ta kahoy. For to this video, guys. Mga kananay di ay. Ona. Si mga kanani. Nagkoral si kananay. Ato sa kuan ma ang lansa ma bitbita ma. Man nato dadon. Dire. Maoniy si kananay nga. Murag si katatay. Nanay, tatay na. Mama pod nangmurot ng naong. Pamaak. Kuan sa kuan. Dili oh. Pamaak. Yan sa man imong mata nagpula man na. Tulan og kanang duga sa kabin. Ni. Ditog ana. Ana Yay. kitilawan. Ini agas ni naon diha. Upload. Takita. Takita ni napula akong mata. Tuloy gatas niya ti Mimi. Pagay mo manok, so dagi mo dayon no. Gani na pa, bagora. Ha? Mga udto siguro. Bag udto na nakita nila ba? Dito sa kanang kasagingan man to, kalubihan. Ilaha siguro. May pa paabot sa tingyo. Abot yun. Putli sa to kay sangko. Kulob man to, nag-ana o dapa. Tubaka sila. Kasin ang kina niya. Nansinan, rubaya. Pinsa pa, ma. Siya mo adto si. Ramona ba? Tas na kaile. Poor na. Hanggang mamang Ramona. Aw, kang mamang kang inahan ni Ramona. Panahuman guys. Amahan ni Kunsing. So,